Natruma ang kahira, human natulis ang iyang ginabantayan nga small town lottery outlet sa barangay Labangal, Jansan. Sumal ka Elias Janet, pasado alas 6 sa gabi, kadto Agosto 14 ning tuiga. Sa dihang pauli na unta kini, gikan sa trabaho, sa dihang adunay armado nga nisulod sa pultahan sa outlet og nagdeklara og tulis. Bali nagtanaw lang kog cellphone sir, tapos natingala na lang ko nga nisulod siya sa akong outlet diretso, gitiunan dayon ko niya og pusil. So bali sa pultahan gid siya Pultahan jud, nakasulod jud siya sa ako ang outfit sir. Nisulod Abli jud ang siya sa pultahan nimo? abli akong pultahan ana nga sa time sir, kay paadto naman gud akong bana ana sa ako kay pa-out na ka. Opo, pa-out po. Kapin 4,000 ka pesos ang nakuha sa tulisan og nisibat sakay sa motorsiklo. Kuyog ang usa pa ka lalaki nga wala nini mailhan. Samtang laing pagpanulis sa usa ka STL outlet ang hitabo alas 8 pasado sa gabi, Agosto 20 sa Diversion Road, Purok Mahigugmaon, Barangay San Isidro, Jansan. Sa investigasyon sa kapulisan, mokabat sa 34,000 ka pesos ang nakuha sa tulisan nga armado. Nakasulog og tube mask ang suspect, itom nga cargo pants og nakasakay sa itom nga motorsiklo padulong sa barangay Katanggawan. Sa karon ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang duha ka reported nga pagpanulis sa STL outlets kung susama lang nga mga suspect sa duha ka insidente. Samtang nagpaabot og binsay ang usa ka nagataya og residente sa lugar ngadto sa mga tulisan. Unta kanang nanarbaho sila nga tarong, dili nga ingon nga magpanang sila magpadali lang sa ilang nga gusto nila ba. Dili nga kanalang permente lang una-naon kung may lang kulit sa madakpan niya, kung madakpan sila, Preso. sigurado gina. Wala pa usab nagpagawas og pahayag ang opisyal sa Trinto Gaming Corporation bahin sa panghitabo. In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.